Nakabakas pa ni diri no. Tuman manghulam kog bugas. Ay, may gani kay naa. Dili makabugas ko ani. Hulam kog bugas. Pre, may hapon. Oy, pre, may hapon pre, lingkod pre. Lingkod bay. Lingkod. Kamatag bugas bay. Mo ginay toyo nimo. Largo naman kag. May hapon tapos kaya na kog bugas be sir. Mahulam kog bugas ba? Bulang kag bugas. Ug bugas la hisgutan pre. Wa gyud nay problema daghan mig bugas. Perting ko to, mapal Ay. ko pre, isa lang kasalmon pre. Ang problema lang nato pre kay kana mong bugas. Bawal ipahiram. Di ko na ginapahiram na mong bugas pre kay kabalo kag ngano pre. Sa amuan lang bilip pre tinuuhan bawal na ipahiram ng bugas. Bisan pag ang tao gutom, Ay, wa na milabot ana pre basta kay amuan ang kung kami niyo ipahiram na mo ng bugas, alaot mi. Tinuuhan na mo na bawal na ipahiram. So, bawal namin ba? sorry ko kayo. De. Bawal namin bugas ba? Bawal lagi na ipahiram ba? Bawal namin ba? Ah, Bawal lagi tayo. De. anong bawal man? Tinuuhan na mo na once nga magpahiram mig bugas. Nanay puruhan nga magkakulang-kulang nami magkapasmo-pasmo Perting nami. gutuma ba? Asa man na yung kuwan nga Why bugas bas balay? bawal na ipahiram pre. Daghan mig bugas pero ang problema bawal ipahiram. Yan sa amin ni ron. Unsa mo apo koy mahimo ana? Naman kay bugas. Bawal ka ipahiram. Anong bawal man ipahiram? Alin lang pre? De. Saan? Nakikwarta da. Bakante ka? Kung kwarta lang hisgutan pre. Na bakante ko permit. Mamatag 2,000 da be? Unsa? 2,000. 2,000. Daghan kong kwarta pre. Pero ang problema nato karon is bawal ipahiram. Bawal ipahiram ang kwarta pre. Tinuuhan na muna. Anong bawal man ipahiram? Unsa man dili ko musunod sa protocol sa amo ang mga pamilya? Pastanggo. Dili ka pa wala bugas. Dili ka pa wala kwarta. Oh, kung mapahiram kong bugas, ang among panalangin mahubas. Kung mapahiram kong kwarta, maglurat na lang among mga mata. Ay tungod kay nisupak ko sa protocol nga ginaingon perminti sa akuan ni angkol. Unya unsa man ni pre? Oh, akuan ang problema. Naaman si pare give heart diri aw. Paulaw mo kumuulaw eh. Ulaw yung kumuulaw man sa nagkan tao ah. Ah, papaga ng tagdahong ano eh. Bawal Pre? na klabing klaro. Pre? Oy, may buntag dia pre. Ay, may bungkal pre. Asa man po ka? Palingkoda, isbog. Diri oh. Nanta ko ida kung tuyo kahit pare ba. Lingkod ba? Nan, kalugtog gabi oh. Wala nang na ba? Lah. Ako na kung pati mo ang anang tako kung Ano lugdog ba kadilugdog? Ano mahadlok ang nagtalugdog? Talugdog raw na. Sa may Nanta ko ida kung tuyo si mo ba. Pero maulaw man ko kay naaman ni sige parang give heart diri Unsa aw. man ay tuyo ni? oh, sabi. Gabanha pud ang kalibutan. O nang masa. Oh, sige, unsa be? Maulaw man ko pare. Naaman ni si parang give heart paminaw diri aw. Hulam kog bugas ba? Ha, mahulam kag bugas? Hulam kog bugas. Akong tuyo pod, mahulam pod ako bugas kay akong pamilya wala na Awa. jud gikaon. Na, pareha mo problema ni Gibhan. Walang pinag-iba. Nya. Wala ni magisa pa wala bugas. Magpahulma ko pre kay ilisdan ako na unya ngapon. Naay bugas diya pre, daghan kay mig bugas. Ang problema bawal ipahiram. Ano man pre? Bugas ra man na. Iuli ra man na si Muha. Naunsa? Wala mo na ba bilip na mo tinuuhan nga bawal mi magpahiram og bugas. Tinuwan. Ay na supakan na naunsa man taon. Bawal lagi Sa una ra man ang panahon kinaraan naman ang style na pare. Langag musupak ko ni angkol nga mao man na yang protocol. Unsa naman ito kumpare Kung magsupak-supak ko, Man pahulap og bugas ning tawhana. ang resulta bokol. Ade. Sin nakay portang gamay da pre mga 500 lang ipawet og bugas sa kilo. Sus! Kagamay anang kwarta 500 ra. Ay Gamay oy. sa kalibo ra to na. Tahan ang tawhana. Sa kalibo gamay. Ay wa. Gamay ra daw. Gamay ra daw. Sa pag 5,000 na. Gumil lang pre. 5,000? Oh, asus. Pitakas. Pitakas. Kasing gumil pre. Sinsilyo ra ko na. Ha? Way nakabuot sinsilyo ra ko na. Sinsilyo ra daw niyo. Kita pati pangita na to. Huli kay muhulam po ko si mo basta makahulam ka. Diskartihan po. Sige si skarting na. Pre. Samo kay ning ligwan diri. Kabalo ka diri pre. Palangga kay kanamo diri kay iriyahan ni diri. Ay, nasayod ko ana. Nay nag-share nako palangga po ninyo. Wa nay makabuot ana. Dapat palanggaon pud mo nimo pre. Palangga man ta mo. O ganun dili makapahulam og bugas. Protocol na mo bawal gay mo pahirap bugas. Kwarta ba si
Sa kwarta lang, pikti-pikti lang yung gamay daw sa mga Cecilio. Kwarta lang, why problema? Rice meal lang good pre. Why problema? Rice meal ba? Wa yung ko nag-problema kwarta. Maas na lugtog oy. Kada mo na gamay, diligi ako. Basta kay kwarta, wa yung ko'y problema, ana. Sikha ba? Suman, Tingnan na ba? Pahulma ko kwarta, pre. Kaya naman Cecilio lang ko, di ba? kung kwan lang pre, kwarta lang atong hisgutan, wa yun na problema. Nga naman, pre. Pero naatay isa ka problema. Basta man ang problema kay atong sulbado. Ang kwarta nako, bawal ipahiram. Bawal ipahilam. Bawal ipahiram. Ah, muli ko. May magbot. Ano mo uli man ka? May lak pahol mong ka ng tahanan kwarta. Kung ako ni mo pre, muuli na lang ka. Kay di yung kawa, yung kay Video, matig pre. sa ko aron. Luoy kay kong pamilya kung di ko mo tagaan, pre. Ang masip pa rin Jimmy. Paring brother re oh. Ako lang ni kwarta ron bulabogong ito ani gud. Balo si crazy krito ani. Ayaw ko siya dia. Daw. Ay kwa na mauwi na lang lagi. Pre! Ah, pre! Kamusta naman ka pre? Sino ka? Okay kay pre. Oy. Oy pre. Oh. Ano man ang linakwan ni mo ram kag bagong tuli? Ay hihipay lang ko pa rin nga nagkakita gitan kadugay tayo kita. Oy, paring Jimmy. Oy, kumusta naman ka, pre? Nagkaroon ako, nagtandi na ng buhok mo, pre ba? Nabago naman ka? Anda ba lang pre? Nausap na ba? Kuyaw na kay kag buhok pre, pwede nang iprinda ba? Galuktok taya, pre ba? Galuktok taya? Nako ay problema pre ba pre? Ay, speaking of problem pre, wa gyud nay problema. Basta kay problema ang isgutan para sa kawa nay problema. Anong ang problema na mo? Wala man mong gisulbad. Kay wala man sa kuha dili man dako kay siyang babag. Unsa man ihulmo nimo, pre? Asa man ka? Unsay problema? Unsa na problema abi daw? Gigutong gid ko pre. Agi gutom ka. Pahilma tagbaho dia pre basig kan ba? Hel magbahaw. Bahaw lang pre, why problema? Ah man ra pre gigutom na ko. Pero ang isa ka problema nato ron ang among bahaw gipakaon nag-iro. Wa nay bahaw. Grabe pre. Sobre kung kamaay nimo sa bisag bahaw lang di kanyang tagaan. Gikaon na gay iro. Asan ko gikan di? Bugas na lang, pre. Malabing maayo, bugas na lang. Ko kahimutan sa gilihok pre nga iko kakaog bahaw Asa pre. man magsige naman kay ana-ana. Tungod sa kalipay na po nangangita. Ang nanaw ni stepping ning tawanan ni. Inagod pre. Ano Sound talay kulang na, pre ba? pre. Kabalo bega ka pre unsa kamaay no pas mga pre. Ay maayo man pug ko si mo ha. Oras tagtalikdan ko nimo pre. Ikaw magpayos ka ba kay kabalo ba kung sa gibuhat nimo gabi pre. Oh, oh gabi. Ah, man ko gabi. Ay nagkuan-kuan mo tong kuan pre ba? Katong kakuyog nimo nga kuapa kay pre. Ano nga asawa dia pre? Sa kay maigi sumbong ti ka pre. Ay, sapa. Oras nga masakpan ko sa akong asawa anay mong kuan ha. Pali man daw sig kuan lang ba? Tara mo lang kinahanglan. Nagsabang. Kana. Sige, salamat kay pre. Paring Jimmy. Oy, sige. Ako. Sama